Usa-usa nga gidawat sa mga residente sa Barangay Buayan, General Santos City ang gidalit nga ayuda sa lokal nga gobyerno. Usa ka sakong bugas ang gihatag ug dunay Noche Buena package. Sila ang mga residente nga apektado sa baha dihang miawas ang Buayan River tungod sa siging ulan niadtong Nobyembre 17. Base sa record, ana sa 277 ka mga residente ang gihatagan og hinabang sa lokal nga gobyerno. Mismong si General Santos City Mayor Lorely Pacquiao ang nangunay og hatag sa hinabang. Sumala ni Pacquiao, dunay katungod ang mga residente sa syudad nga makahibalo kung asa padulong ang kwarta nga iya sa katawhan gikan sa gipangbayad nga buwis. Inyo maning karapatan nga makahibalo kay inyo man kining kwarta, no? Kining gipalit sa bugas nato karon sa LGU. Inyo gyapon ning kwarta ato rang gibalik pinaagi sa ingon-ani nga mga programa. Dugang sa mayor, isip public servant ug pinili sa katawhan, andam niyang ihatag ang kinasing-kasing nga pagpanrebisyo alang sa tanan hilabi na ang nanginahanglan og tabang sama sa mga naapektuhan sa baha. Bilang inahanin niyo, inyo ra kong sulugoon kay kamo kanunay ang akong boss, dili ako inyong boss. Nagpasalamat ang mga residente sa ilang nadawat ug sa gipakitang suporta sa lokal nga gobyerno. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.